ka sa lalindot kaya ang kamay. Dapat sa kabangan, dali ba? Hi! Nasa si Angelique, si Christy. Hi! Baka na. Mga may og halang-halang. Beef na siya, di na siya. Halang na siya, halang-halang. Ayun ay sili. Ano siya si Anin? Bakit siya? Bakit sa midre kay Gigutom? Gigutom ang mga supervisor nga si Mimi. Nag-request siya na makaon siya. Eh, may bap. Tulis ami. Rara siya. Ano gilo ko dira? Muni ang halang-halang there sa mga very clean. Halang-halangan sa iligan. Ang mga gutom. Dapat dapat ano mo? Pukdol. Pukdol o nag-eatery. See? Mau pa ka kamuk. Mau pa ka namang gikan ano? Sa baka. Maybe very nice. Ito kala. Ay, ito, may laser. Sino na kanan sa kwan? Lagi dito na ako sa silig. Ini bakal puasa ka. Mana si Asis? Ini bukaw na. Ganito yun. Uyas sagbot. Apay sili. Lalo, ayaw sige na lang.
imo banner sikat. Tingnan kayo. Pinapakita ko lang po. Halang dito na kayo. Wala tayong bata. Bayad, nagbayad, di ba? Bayad namin. Wala na. Bayad sa amin. Wala yung libre na rin. Pero barat, barawan. Pero wala din na gusto. Lamian na, pero wala na busog. Wala sila na busog. Sa hindi ka siya sa kasama. Daan. Pilaw siya, pilaw sa. Beef na siya no? Ne, pila. Beef dili. Beef dili. Beef dili. Halang-halang. Beef ang halang-halang. Wag naman. Pila. Binuong galing. Beef ang halang-halang. Pagkabit siya halang, di na ko kaya. Halang siya. Dagan taon na rin. Dagan taon na rin. Kami ilang beef lang sa baw. Mani diri kaligan. Pwede makapit rin para. Ang rice, 10 pesos. Ang halang-halang, 30 pesos. So, 40. Ang kadaysa. So, 200. Barato na siya. Halang siya. Halang din siya. Kaya ikaw ang magtimpla. Ikaw ang magtimpla. Ikaw ang magtimpla sibuyas. Ikaw magutang sa chain. Dapat na ako sa skin. Piling mo. Mahal sa agbata. Mahal na agbata. Dahil daw siya. Piling mo. Barangay Poblacion, Iligan City. Dahil guys, sa ano na ang tigid na